Presyo sa karning baboy sa karbon misaka gumikan sa kanihid sa supply. Matod sa mga negosyante, lakip sa misaka ang presyo sa manok. Hinoon miubos ang presyo sa isda. Ano ang report? Naabta namo ang grupo ni Noel nga naglaplap sa unod nga namilit sa bukog sa karning baboy. Himuon nilang chorizo ang gilaplap nga unod ug ang tambok sa baboy. Kumpirmado nga dunay paglihok sa presyo sa karning baboy diri sa merkado sa karbon, gumikan matod pa sa kanihit sa supply sa karne karong panahona. Matod ni Noel nga 30 ngadto sa 50 pesos ang pagsaka sa presyo sa karning baboy depende sa parte nini. Ang tiyan 270 pesos gikan sa 240, ang paa 260 gikan sa 240. Ang ribs ug ang tiil 200 gikan sa 170, samtang ang bukog 150 gikan sa 100 pesos ang kilo. Nakahurot-hurot man gud. Pareha karon usa mong ihaw wala na gyud, wa gyud miihaw patinir. Wala miihaw patinir. Anay ra. Nakuratan usab ang customer ni Nasi Abari sa pagsaka sa presyos karne. Apan wa siya mahimo kay mahal naman usab ang presyo sa ilang supplier. Tungod nini ang ubang konsumidor dili na kuno mudayon og palit. So sinikaw mo yun, kamahal. Ikaw, Manila gani, mahal man gani, 450, 400. Yung kumibitang wala na ta din supply tungod gidas Manila kay mahal sa Manila. Aduna tuoy barato apan matod ni Noel, karne kinis anay. Madala ra kini og 120 pesos ang kilo, nga tag sa kagatos ang kilo kaniadto. Miuminto usab ang karne sa manok og 10 pesos. Gikan sa 160 pesos ang matag kilo, nahimo na kining 170 pesos ang kilo karon. Hinuon nagpabili ng presyo sa karne sa kanding nga tag 450 pesos ang matag kilo. Kami mo, increase sa sad mi ani. Patay na jud ang mga customer, sir. Wa na gyud. COVID na jud nga klaro, sir, ang bulsa. Kung misaka ang presyo sa karne, mibarato hinuon ang presyo sa isda sa Carbon Public Market. Tungod kay abunda kuno ang supply, 20 ngadto sa 30 pesos ang pagminos sa presyo. Sama na lang sa mamsa ug katambak nga tag 250 pesos ang matag kilo karon, gikan sa 350 pesos ang kilo kaniadto. Iliron mahal sa tungod sa gidaghanon. Mao na ang presyo maminos. Ato October, November, December mahal to siya kay tungod anang hangin ba. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.